Real mata. RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ni ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungtayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso samtang kining itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod paghihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang patas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. Natifon Morales, okay. Asap kita always say a prayer dito sa Tamikala, no? Suatan po karon natong katagan patagan. Pinada kini susa ka lalaki nga patago lang siya nga Bantol. Kini gibatan do sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong sinder si Bantol. Kaya ang problema bahin na sa kong asawa nga kung masuko ba mo dahil padlabay ko to sa magunitan. Pura ka blood ang akong asawa pero inig BP di gyud taas og dugo. Aron niyo masabtan ha nga akong sugilanon. Inani ang akong pagsugod sa kana gikantahan ako siya og wa day luha. Aha. Kinibay ihatag mo. Kinibay, ibalos mo. Kinibay, dangatan ko sa paghigugma. Tukanimo giha, tagko tanang gusto mo. Gibalos mong kapakyasan ko. Gipukaw kag mga pagpangga aptan ang ganti nga naangkon ko karon mga luha. Di ba panumpatang na mag-inunungay kitang duha apan di ay sa kalisod kalit kang mibiya buhatang ikali pay mo pasagi kung kana mauy ihila ko apan may panahon ngaking mga mata wanay luha alang kanibo. Usan man sa tao ron eh. Aday Gar! Biday, ikaw na nakagin niya, Aday! Kinsa pa man ay lain? Daan bagyo ako yung ikarol Aday bagi. Confirm lang ako nga ikaw yun ha! Confirm sa imong mata. Sige lang katakan ka diha. Wa siya kalunga mo sa dalong rasa, ha? Ay, Day, wala yun, Day! Mahurot na kaliro na to, Day! Wala kita ikalungan karunan ni, Day! Hilaw niya, hurot niya ay. Ay, Day! Wala, plato na sa Day! Hurot na plato na to, Day! Mabuang na plato! Wala tayo kakanan, Day! Ay, gusto kang di mabuaki ni ay. Agoy! Mga tinudor sa lupa taon! Day! Maigo ka na, Day, ha, Day! Tagitun ti ka hilom. Ayaw, goy! Kilyo! Ay, mataruya tada, Day! Husto na taon, Day! Igo na! Naon sabi taon kami karoon, murot atong tanong mga butang taon ng imong men. Kalaki ha, kalaki. Oh, kalaki. Hinata ka nga, ay kong pasok akay. Kung ako man masuko, imo kong pasaputon mo sakal ako dugo. Bida, di makakaiblan. Amot lang ha. Basta sa puton ko, lamig kay palabay mga butang ko. O, maro din na maayo na. Check up ta, Day. Check up ta. Kaya mag-check high blood ka. Magpa-check up ta! Mao nga, tungkol sa akong kabalaka, masig high blood akong asawa taon. Ako gidaan siya sentro sa among barangay taon. Aron ipa-check up. Unya. Unya, Dok. Unsa may resultas kong asawa, Dok, ha? Taas ba siyang dugo, Dok? Dok Pres? Na ba'y dugo akong asawa o wa na? Iba naman iyahang kinaiya, Dok Pres, ha? Kuan, di man sir. Normal raman good ang iyang dugo. Oo niya. Nagapahuay man kakakaroon, ma'am.
Oo, ma'am. Kana naman sa puton ko, ma'am. Maong lami kang ipanghagis ba? Ay, basig mao ginay imong naandan. Pero sa imong dugo karon nga ako karong dibitihan, normal raman ang imong dugo. Mao ba, Dok? Sunod, kontrolaha ang imong kaugalingon. Ayo pa da. Basig ka narang sa puton ka, musa ka dahil ang imong rabies. Ha? Oh, rabies. Imong dugo ba? Musa ka dayon ba? Pero kinahanglan nga magmatngon jud ka, ma'am. Para dili ka daling sa puton. Sige lang inom og daghang tubig, ma'am. Dili ka karesitahan og para high blood kay normal man ang imong dugo. Mao ba, Dok? Tuog lang kag ingisatong oras, unya inom og daghang tubig, ha? Oo niya, Dok. Kung unsa man ni Dok, kung pananglit mag-away sa sa puto na sa siya, Dok. O kung sa puton gani si Ma'am Sir, dagandahin mo nga rin para atong mabipihan ba? Aron masuta nato og high blood ba yun si Ma'am? Okay, Dok. Naraman din na. Salamat, Dok, ha. Gang, timan itong sultis doktor gang, ha? Sige lang yung kunong inom o tubig niya. Puhuway sa'yo. Kay basi kunong ba, stress ka ba? O nga, dali mo sa imong dugo. Unya, unsaon anak, madali naman sa mulurang ang akong sapot. Labi nagmakapaglabay kong mga butang, ma-okay man ko. Langga, tanawar ko na itong mga kaliro kita na. Pulos nga lumping, no? Ano ba? Dagan kay buslot. Ato mga kutsara, beso sa nagdusina imong gipalit. Ako gipalit, ay. Pilan lakbok na bilin. 5 na lakbok, oh. Buta ni Bantol, eh. Ay na lang sa kong pasaputag ko, tinaipaw naman juga kung unsa ko nga masuko. Dali ko makapanglabay og mga butang. Ay, Bantol, oy. nananok to ko. Susihag kinsa to. Oday. Kadiyot sa ha. Kinsan kaniya, eh. Di ba ka na maninigil? Uy, ikaw ko na yung pormina. Sabi na kung wa na ka makail. Ay, ganang tao rin taga-mailhan tao, tay. Nga ikaw raw akong nailhan nga ang hinapay, bes padog, tikilid, imo hapdog, luyo. Pormina. Mura kang Steven Seagal o hinapay. Padong nga na sa ubos imo, ha, di ba? Ay, para tabon man na sa ubos. Dali, sodre tayo, sodre. Salamat. Day, Gar! Temi Gar! Nasa Temi yung day, dali, day! Uy, maayo kay nasuroy ka dinis amo, tay niyong. Ay, wa may lingaw inday. Lisod man o magsigil lang kung inom og tuba dito sa bahay. Kumusta man bungan? Okay lang inyong pagtuyo. Okay pa sa alright, ay? Okay pa sa alright? Wa man kay hay robot din. Awa man, oy, mga buutan taon nila tayo. Oh, very good. Maulay sakto magtiayon. Why gubot? Why selos? Malinaw. Wala ko taon sultis sa tayo yung amura mig Iraqi o Israelita. Nga maggubat o nga mag-away. O niya? Dumadol? O sagutin? Ay lang sige tabi niya. Upo lang tayo. Kay basig, tagapan ka niya. O sayan? Upo lang yun. Tay, Naman tuloy, kasakit man sa kong ang Ina di kang upo. Cover yourself. Naman tuloy, o saman tong tughat, agtok sa kong agtang. Ang abot tong tasa, tay. Upo lang. Gisapot to si Bigar, tay. Porbida ni Bayana. Ana, yun siya basta sa puton. Lukop ang padlabay ng mga butang. Kutom siya makita nilabay na. Mao nga ayaw yung papa ba. Take cover! O saman ni gisong tagtaga-abo sa'yo. Dili tayo si Bigaron. Gisapot. O sayan. Pasensya na ka, tay, ha? Wala kasultihin ni Bantol, tay. Unsa ko kung maunay sa puton. Karon pa man sa kubusunti, may hagdok na nga akong agtang sa taas nga imong gilabay. Ay, sorry ka, ano, tay. Kada, day. Adto dito sintro, day. Dok, unsa man, Dok, ka ng high blood ko, Dok? Ha? Sakto Dok. ko? High blood ko? Kuan ka nang normal na ba ang imong BP? Ha? Normal, Dok. Probida. Gilabay ng mga plato baso. Ako tatay yun. Igo siyang paglabay taon. Mao na normal. Tasa pa to igo sa kang tatay taon. Isura, ani, uy. Ako na, sunod gani, no, kanang gisapot pa siya, dahil sa ngari, aron atong matanaw, og high blood ba yun siya? Dok. Sunod na mong away, Dok. Day, dungog ka si Sulti, ha?
Kanda ko nung gisapot ka ba, mao'y gusto nga niya nga matanaw ang imuhang BP taon. Kung unsa kataas imong dugo, kung sa puton ka. Sige lang, Dok. Sunod, Dok. Samtang maglanabayay ni. Mudpaanay ko din sa imong klinik, Dok. Ako giingnan ako asawa nga kung sa puton gali siya, mga to din miskinig kang doktora, kumpiyansa. O niya, Ko, sa may plano ninyo, ha? Nga, nakaroon nga, nasira namang inyong kompanya. ay tay, marag magnegosyo siguro miyani tayo, kaya maglisod naman tawag ko pang-apply trabaho tayo, kita laging idara na tatay. Ay, mas maayo masang ng negosyo, kay diha sa negosyo, dako ang puluhan nga madato ka, kay sa manarbaho ka, ang tag-iya na doon, kompanya mao'y madato. Maog yun na tay, maog yun. Oh, kining na kining mga tana, kumukunin mo man ko. Oo, sa mga tayo miyong. Unsa man yung negosyo ha, ang inyong nahuna-hunaan. Kaning suwayan, siguro ng negosyo nga kung dili bahalin maurot. Karaan naman naman ko, oy. Karahan bitaw. Ang plano na ako, ron tayo nga magnegosyo og puso. Oo tay, puso ka ng hanging rice. Aw, kana di ay. Una, na kay ikapuhunan. Nanak ko'y target tay. Target? Oo tay. Usam lang target ang abot mong ipasap. Target ba nga ako huwabang na ang tawag ka ng puhunan. Oo, mangutang ka para ipuhunan mo sa negosyo. Oo tay, 5-6. 5-6. Ginoo ko, kada kong tubuan naman to. Ay lang kabalaka tay kay makuha ra namo. Kami sa Megar tay maningkamot ning mahurot ang among puso. Actually ko tay, na naman taon may kontak daan, mga restaurant, karinderya, kanang maligyang street food, unsa pa na dihang mga ipang-contract na basta kanang mga nabaligyas daan. Oo, mas maaluhin noon. Pero, ay, Yusa. Yusa, Ay, unsa pa na? nagkumpiyansa, ha? Kay kanara ba? As kakulbaa anak 5-6. Di yun, na maayo. Pero, sige na lang. Yusa, asa magkamukuha, kay mukuha po ko. Boyo tay tay. Kanya nagsugod ng kamay tao ng negosyo ang pagkimog puso taon. Kay kami duha akong asawa ang muhimog puso. Kanya kita bangan sa taon mi sa kong tatay buotan. Siya may mulutos puso. Ay, ang teknika no? Nari na itik-tik tay. Teknik, so baka, matanoon naman noon ka makaklaro. Ayaw ang bugas nga mahalon ang gamita. Kanang ego-ego lang nga bugas ba. Pero ayaw sa nang lagom ka, ayaw nga baho. Kanang ego-ego lang yun. Wala na problema tay. Mahimo tay mga usagaton sa kabuk atong himo sa. Awa ka na, hinay lang. Balik pila galito mo order dai Migar. Mga pila kabuk ilang orderon gali ato Pila, order Igay? nato. Mga 80 kabuok to, Dong. Oh, kita ko do tay. Okay na, okay na. Hinay lang. Ang tod, nga mabot na gyud nga mo, kahimo mo mga 500 na kabuok matag adlaw. Kana mo huna-hunaan ninyo. Wow, kanindot tayo, no? Kung maabot o kinintos, no? Oh, basta ang tao maning kamot, buligan man gyud sa grasya sa Ginoo. Mao nga, tarungan lang gyud ang inyong pagdaan ng inyong negosyo. Basta siguruhan ninyo, ha, nga gwapa o limpyo ang inyong product. Kaya mauna importante kayo sa Oh, tay, no problem na tay. Sige kay, mangupan ako og bugas para himuong puso, ha? Tay, unsa man? Sige. Oy, kining na ang... Unsa? Sa Dong, pangumra sa dugdahon. Mapalit ko kaldero. Mapalit ko kaldero na ko, day. Sige. Oh, sige. Kaya ako, pag-andam ko aning para lutuanan sa puso. Sige. Katundak kong kaldero, yun ako palitod. Bahala na ni. Ayaw ng kaldero, oy. Katong baril, kadak. Baril di ay? Okay. Okay na yun. Mao to rin sugod dahil may sa mo presyo sa mo negosyo taon. Nakahuman ni taon mig himog puso mga 50 kapin. Boss ha, amo na sa ginahinaya taon. Si Miga mo itigsud sa bugason niya akong tatay mo tao itiglunod sa baril. Samtang ako mo itigsuglod. Unya. Day, ay kay daghan nagbutang taon ng bugas ha. Igu-igu ang taon. Kay ug daghan god idigtubo taon. Muot mo na. Ang uban na mahilaw. Giwa lang ha.
Dili man hinuon ta kining di na ta makagidan siya na kalikiyaw. Testing pa gani. So to testing. pagkahibaw kung asa ko to pangidaghanon, mag-testing sa ta. Gatisting pa di ka? Ang mo diretso tagbutang dayon. O pag ka estimate kung unsa gidaghanon sa bugas, bida sa uy butan manumtan mo tagway buot diri atong gibuhat. Ay, ilang kasuko day. Ay, ilang kasuko. Ngipay ba ora mangana ka? Di man good bro naman hinuon tagbay buot din he. Patay ni Ro. Kapoy nimo. Ay, may diduon was tatay. Ako lang sinuhod ng taon sa kong asawa na. Tatay. Oh, di na, luto na, oh. Ay, abitay. Ade, bantol na. Abitay, dali atay. Naunsa na basan mo, ha? Kini ako sawa taon tayo. Di man pasulti taon. Parang pagbawar taon siya. Suko mo na yun. Ay, wala gidigali ng bayan na tayo na. Mauba. Oh, mauna yung kinayas ko kasawa tayo. Inani gini siya. Dunay pergaba. May pagkahanggaw ba? Hanggaw. Ah. Kinsay hanggaw ha? Oh, ay. Hanggaw ko. Ay. Hanggaw ako. Agoy! Mugi taon ka na hantay na. Di ay. Ay, kadugog na ito. Ay, adi ay na. Ay, Hanggaw di ay ko. Hanggaw di ay ko. Ay, patay, tay. Takutay. Hupos na bisa, tay. Takutay. Okay. Hupos, take cover. Fire on the hole. Pusit ka. Ay, ayaw tao na. Ay, hupos. Nabigar, gusto na tao na. Ay, ato tao na balik ang puso. Imong panlabay. Gusto na nabigar. Gusto si mo kagaran damay. Hupotay. Gusto na nabigar. Ay, bida. Bigaran karon gusto na la. Di ka na di ay ko kini mo garay. Ako, hinuko. Bigar gusto na taon. Hoy, inutang taon na nato, day. Wapa na kasugol. Ipanlaban na ni mo punan. Bigar! Grabe eh, lintuad, balito, yabog yun ang mong negosyo lagi. Kaya sapot pa taon kung tawa. Unya, tungkol siya ang sapot taon, ipadlabay mga puso. Siya nga lagi, nga tagaks kanal, anugon kayo. Ang ako problema kung unsaon mo nga ko akong asawa. Ma'am, unsa man nabay mabasa diya nga sa puton sa Bible, ma'am? Normal ba niya, ma'am? At ipres, bangi ko ninyo, bi? Unsa man kung kami pasultihon? Bantol. Halo, Ate Bray! Good morning! Sa tagal ng mga isonan. may adlaw. Ma'am, good morning, ma'am. Ay, Jen! Ate Bam. Nya sakit tapong mga dagko ang atong imno kaning bitter nga makapabitter. Mao ni the best kayon imno na to. Kanang ato ang said Panyawan coffee mix mao ni the best kay imno na to. Kanang padungta sa trabaho or di ba ato sa trabahoan kay pra magduka ka kapoy ka inom gyud kag Panyawan coffee mix. Oh, the best kay na said Panyawan coffee mix. The best gyud kay na inato imnon para sa ato ang mga dagko kay nanay magustin niya. Mutabang pag yun ang dipinyo sa atong lawas sa ato ang mga bation. Sid Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Salamat kayo. O sa mga tao po ni former Kapitan John Ramos, may buntag ni mo diha. Attorney si Kuya Nick Pipito o si Dudong GR Pipito o si Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Atty. Ibo Nabapo, si Sir Ryan Kangki, o yun man, si Inday Kasmer Araraw. Salamat kayo ninyong tanan. Ate Bres! Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon ng Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayong si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mausab gihapon. Inom gapon ka usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, unay ka magkaon sa imong paniudto. Mao gihapon, unay ka magkaon sa imong panihapon ni gabi, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong problema kayo ba sa kidney o UTI, ayaw na magkabala ka, di na kaangay mahadlok ana. Tungod kay doon na namin makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong gibati, bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, imong UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula, sa Kogon Herbal Capsule, imong immune ka da adlaw. Silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimot alang sa kidney o guilty eye Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamay sa ato ang Sidler Mental Thank you yung kain ninyo tanan. Nasayon ka mo nga tinuod kini mo tabang sa atong kalawasan, panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, atong dapi-dapi nga mga sakit. Unya, dysmenorrhea sa kababayanan, pagkadang mga bikog-bikog nato, aplasan na nato sa Sidler Mental Oil, mga bata, atong hisuan ng ilang kuto, para matangtang na unya. Ilikay, pagkita sa dinggi kung mo gamit sa Sid Panyawan Liliment Oil, atong haplas, inikatuog na to magabi eh. Pero sabot ang narata palit sa butika, di ba pa yung ili? Basta sa butika. Butika. Sa butika lang tayo palit mga igsoon para maangko na to nga tinuod yun nga original yun nga Sid Liniment Oil. Sid Liniment Oil ato lagi sa butika mga igsoon. Di kita magpatintal las gawas. Kaya ka na nangilan na ba na. Huwag na ibaligya sa butika lagi na ang tinuod ka Sid Liniment Oil. Ha? Thank you kayo. Kunya, di kali, aral lang to sa Facebook, mga Facebook, may gala, bisitahin na to ang page sa Sid Marketing, type ninyo ang Panyawan Herbals. Nya ayo kalimot nga atong i-like ang page mga higala. Makita ulit tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products sa seed marketing mapalit na tupod nato sa Shopee mga higala. Muna may isa rin lang kita sa Shopee, butika, Shopee, butika. Okay ra, ug layo Shopee. Og doon butika ra gyud ang original ha. Thank you kayo, salamat kayo Igsoon. Ako sa Egret ang akong Igsoon na tigamitan kayo si Bading o si Rizal ha. Salamat kayo sa pagsalig sa atong Sidliniment. Labi lang yun sa tanang taga-Nawanaw mga igsoon. Daghang kayo salamat sa pagsalig ninyo sa atong Sidliniment. Well, then, Thank you! Thank you sa atong mga gamitan sa atong celebrity ko tig beauty soap alang sa atong mga ginang sa panimalaya at mga kabataan ni pangaligo sa dili pa maadto sa eskwelahan. O kanit sa mga grupo sa mga garden duties diya sa DBP Bank ato ni silang gipanimduman pag-usab nga ang ina yung mga anak ug yung mga asawa ha. Iminti lamang ang celebrity ko tig beauty soap no Winifredo Madrid, G. Andreno, Romel Vicari, Mario Ngoho, Defredo Sidenio, Marlito Pelayo, Roger Quintao, Ronald Chris Serencio. Ang atong celebrity ko dig beauty so adunay kanima sangkap nga gluten tayo ng papaya extra, adunay natural moisturizer, adunay mga sangkap para sa atong white hits, black hits, up pugis-pugis, mag dry skin ka ba? Magpabilin ka mong kotis artista o younger looking. Celebrity ko dig beauty soap mabalit kini sa mga butika inquire lamang kay kani sa Sid Marketing. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to kadugad-lawa, Gulyat. Atong Cinder, Ate Pres, si Dudong Bantol. Bantol sige asawa. Kani asawa, Ate Pres, kanang sa puton kay ba? Tanan na lang yun sa puton niya. Lain naman si Ate Pres, kaya sa puton, ansos, malupad ang mga butang, mga... Lo? Lagi. Mga labay? Oh, mga kaldero, mga kaning mga tasa, mga plato, mga kutsara, tinidor, kutsilyo. Panglabay lang, Ate Pres. Mabawag tago. Ni, abot yung tatay taon. Napili ang tatay taon. Iniglabay, iguing agtang. Igustasa. Nya, kanin diguna-una sila negosyo Ate Pres, kaning puso. Karon yung tatay mo itigluto. Nya si Bantol mo itig tigla sa puso. Oh. Nya asawa mo itig suot sa puso. Dayon. Karon nga luto ra sus gisapot uli ang asawa. Naglabay Kalit puso. sapot agi padlabay mga puso Ate Pres. Luto na. Uluoy kayo taon. Kahandaw eh. Stilan, wa gyud siya. Ano ba yung asawa? May pagkakuan? Ang mo kalit lagi siya di man siya blood Ate Pres. Pa-check up dito sa barangay di man siya blood. Normal na yung dugo. Iya, yun ang kinaiya siguro. Ngayon, ano ba? Doon na sa tingalin siya. Naigahom. Damay. Oh, may pagkadarna siguro tao ni. Okay. Grabe man ang iyang... Membro ni Ses Masagana 99, Ate Pres. Kuwang sa kaduso. Doon na ni Kuan, diferensya, bayana. Lagi na yung diferensya, Ate Pres. Diferensya. Bam, iyang pangutana, nabadiha ka na sa puton ko na bam? May Ha? basa ko na ba? Basa ba? Kadiyo taga ako sa ito, hindi akong kape. Okay, ito lang ang kape niyo. Kape. Managtun ba? Wa pa. Iwa pa? Kina ba? Kung ano gawat ang mga tao? Bitaw, bam, lain na sa dimoy. Imo magpabuto mga tao na Kadiyo iyong kape. tapa. Lagi! Sige, ano ba? Sama! Kadiyo tayo kinawala ko. Nagbasa, ngita siya sa versikulo Ate Pres sa Bible. Nawa pa nga Wa sa minum sa kape. matubangan. Okay, ano ba niya? Naibabasa diya, nga panlabay sa puton. Kung atong mabasa, Okay, asa man, be? Panultihon 27, versikulo 15, ngadto sa 16. May puso diya. Paminaw sa Paminaw. Doon kay gili. Kami na gulyat. Niya, tabam. ang usa ka asawa nga tagaw-tawan Tagaw-tawan. sama sa uwan nga nagatagaktak sa tibuok adlaw. Di ba? Ang pagpahilom kaniya sama ra sa pagpahunong sa hangin o sa pagkumkum og lana. Ha?
Mo ba mantika ba? Mo na kumkumo ng mantika. Wagas mo gina mo kamot. Sa Oo, mo hindi ko kumkum. kinamukan. Bisa ka ng tubig ba? Kana sa asawang tagaw-tawan. Kay mamain ba puong dire? Niya, dayon. Unya, doon na pa kuan lain. Doon na pa lain dire kay Dios ha. Basta mauna to nga kung ang asawa ko nung tagaw-tawan mura kag nagpugong sa hangin, mura kag nagkumkum og mantika or lana, ay kumkum mo gunit nimo, kuan jud mo muagas dus imo mga kamot. Ang maayo ani, time sa ha. Og sa mga katigwangan pa, igalampo ka na undo. Igalampo ka na imong Iampo, asawa. iampo. Usahay man gud tagsara jud ka kita Ate Pres nga kun sayang ka na mga asawa mo bitay ka ng pinit kayog o sa pamilya sa gana na to madunggan o kanang ang mga kuan ang mga bana man maoy ka ng buluyagon kayo Kaya ang asawa. kani ang asawa Ayun. sa ako naging lagi ug sa mga katigwangan pa igalampo kuan dong kanang makasuroy ba mo sahay og kanang simbahan dong kanay mo paniire naman panida ako no dong og kanang makasulod ba og simbahan panagsa ng imong asawa mo wa man siguro na simba dong Simba ko sa ba moy. ha Musimba gini ang asawa pero kuan lang yun kanang natural ra niya ba nga sa putod siya. Simba, kuan ko ni lektor ko ni siya ang asawa ko. unya og dili sa puto o sa to Ha? Sa tingin mo niya ka ng og Butan kayo. Masindanon kayo kanang mo butuman unsay isugo pero sa puton kani na sa istorya nga madunggan nga bati sa puton ni siya anak. ipanglabay ang Palabay ni ginaghan mga butang. Labay ng mga bay. Sa puton ba, sa puton? Ang bahay labay at Labay, labay. Uyugon ba, uyugon? unya ka to sa paan kanang Lagi ito rin yung mga ate Presoy. unyaw ka ng pananglitan o ka ng iato sa gipasusi dito sa mananambal lan gulyat dili po siya high blood dili siya high blood pag-examine dito dili po siya high blood Dili oy, normal rin dugo. 120 over 70 ang galing dugo. Pati normal lang. O over 80, usahay. sa puton na gyud siya Sila puton yun. uy Uy, Sa usahay. saban. Sa laputo lagi, bam. Nya, likalakat sa balumbong. dili ba ka natungod sa mga pagkaon Ha? Si pagkaon. dili ba ka natungod sa mga pagkaon Ano, sa puton dito ang pagkaon sa pagkaon sa puton ta. basig nga siya bakang sungayan Udi ba ka nakuha ka sa Ate Pres? Dili ba ka na siya kanang kuwang sa hinol? Dili, ana gina, nagitaw gina na bam tingali. Pero Times up. grabe rin ni siya. Ug ako pa ibana ani niya. Dukduk ko ning ani. Dako yung ipaambit ay. Malakias 3, versikulo 10. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo ang madagayaon gayod nga mga panalangin. Sa ato pa, naghisgutan ni siyang templo. Ang templo, Ate Pres, mama na siyang simbahan. Oh. Sa ako naging lagi, panididong, nakaadto ba mo mga simbahan? Nakasimba ba mo kayo? Usahay man gud. O kana Mga to lagi silang templo. Lagi silang templo obliya. Mga to. usahay bitaw kana bitaw Daghan makatambong. ka dito magbarog nga. Kuhan. Kana bitaw say makatambong ko Kanto ba kana. kanyo ate Pres? Wa mo rin isa nga gusto ko ato. Ay, ato ate Pres. Malinggaw yun ka. Oo ba? Oh. Kaya kana bitaw makatambong ko gulet og mga prayer meeting sa Couples for Christ. Moingon man na sila. Sa una, ako, bisyon ako, basket, inom, hubog. Pero karon nga na membro ko nining community, nahayagan ako. Nausab na jud ko. Basta matiguang na ba? Dili na yung mga batanon lan, usay anak, duha. Bagong member sa Sa to Couples pa for kini Christ. siya kuan anang mga Kanang mga kakalihukan, o, Christ, mabitaw na di ba? o, Ano lagi tingili? Wag na siya kuhan. Wag sa yung kanang mga membro-membro. Pero nabuhutan lagi ba? Butan gili. Opo. Ingon ka kay duhay uyab. Kanabitang uban mo. Kanabitang uban mo. Ay! Kanabitang uban dito Butan mo. siya, uyab ni mo ko do, buwag batanon. Kanabitang uban Ate Pres. Kanabitang uban Ate Pres nga kanang na ang palitan sa puton. Kanang init kay ko. Kung mamember ko no ka sa community, may ingon ka nga, ay, ni arba ang ginauna ko. Correct Oh, ana, di lang ko. kuan ka ba? Oh. Makahinom dungan ka, matngon ka nga
Uy, di rin maayo. Di ba? Oh, Di rin maayo eh. Kaya panalitan nga itong panitan maldita kay asawa. Ug nakasimba ko ka, moingon man ng walis pare, ang magpataas ipaubos. Oo, no? Ang magpaubos Ipataas. ipataas. So, ikaw ana. Apan kung wala ka kasimba, di ka kadungog aron. Oh, yan na po isulti ng bulahan kamong gidaog-daog tungod sa kungan. Tibilisan, bawa na yabam! Oh, Anong pataas, ubos, si puli-puli today. Saon, Gulyat! Pads, uy. Gulyat! Gulyat! Unsa na kang gili? Pataas! Pataas ba ubos, sa day, puli-puli today, kinsa taas. Isa man, Pads. Tinuod bigay ang ingon na kanang magpaubos ipataas. Ipataas. O, taubos. O, yan naman. Himli day katong electrician himli ko migo ba. Kat-kat pus di taas basta nag tinuod hubot sa ubos siya. Ang ato sa taas ipaubos sa himli. Ay, takati ka. Tinuod lagi niya si Bertusan kanang mungkuag tanang angin bitaw sa kwangat specification. Lingkod niya sa kanang hangin sa ligi magbutog bitaw lagpot sa siya. Ika sa subos taas. Ay, testimonya mo lang rin, matubunan ng imong bisyo. Asukol ka. Balik ate, pres, ang magpaubos, ipataas. Ang ipataas, magpaubos. Ako naubos ko. Tanawa na, kung siya kong debate. Ha? Anong debate? Di ba, ang magpaubos kay ipataas. Ang magpatay, paubos. Ako naubos naman ako. Huwag mo ko ba itaas? Di ba, kung siya kong debate, nga naubos Sige, ko. batiin mo. Punga! Salamat ako na natin tuluman noon. Yun ako! Ay, paso! Tihon.